kapisngi! Date na namon ni sa among Siargao Gala. So maunin, while waiting me, nag-breakfast me din hi sa Ronaldo's Inn and Restaurant Siargao Island by Cocotel. Nangita mo gud may breakfast na mga itlog, mga hotdog, gud ka ng mga tusilog. Sabi tusilog, hotdog, mga loglog. So mo ni siya guys, nag-order mig mga rice, and after ato kay naka-order mig pancake, kay nag-waiting lagi mi sa among gibook nga tuk-tuk atong day 1 namo, kay among day 1 kay naglaglaag mo mi nakita isa ka tour guide ana siya nga mag-tour daw siya worth 2K north and south do to siya. So gigrab namo kay di ba north and south man siya. Pero may rapugwa to siya na dayon guys. Uy kay kanang ang mga laagan dinhi sa Siargao no kay sa dong lagyuag guys. Just ko pero no worries man if wala mo makita dayon nga tuk-tuk driver kay daghan kay dinhi sa guys Siargao. Pero kani akong nakuha isa online na nako na siya nakita before may nga to Siargao na contact na nako ni siya, mas nakuha lang jud mi itong una kay mas barato man no. So nagbalik gyapon dai mi sa una, babalik tayo talaga sa una. Char! So mao ni siya guys, ang weather man gud dinhi sa Siargao kani nga time is kanang ulan. So ko kay silalay kay nag-ulan-ulan, so dili oy maglaag hapon mi kay lain pug kay magmukmuk ra mi sa kwarto sig tulog-tulog. Bali ang amo manggong nakuhaan nga accommodation is sa General Luna. Naadto siya sa city guys, wagawas nimo kay mga bars na and then mga restaurant tamang lakaw-lakaw. Twinning day minikulot ani sa among outfit o diba? Wala mi nagsabot ani ha. So mao ni siya guys, padulong na mi sa South ani. So ganahan kay mini kuya driver kay talkative kayo siya, daghan kay siya mga share sa kinabuhi o diba, kanang i-share jud niya about sa Siargao ay. So mao ni ang kanang coconut view o diba, pag abot ta mo ani ulan siya guys, mo to video dayon mi, pero pag human og video nagpasilong sa mi kay ni ulan na po ni siya kusog o diba. Amazing ka yung mga coconut view kay sa una bi kay bagyo man na siya, dali na kaayo naka move on, and then naka move on ang mga coconut. May pa mga coconut nilabog din akong bukay wa jud gihapon. So mao ni siya guys, ang bayad ni Kuya Tuk-Tuk no is 2-1 good for 3 na siya, south tour na siya. And then pag abot mo dito daghan ng mga naghulat na mga human drone nga mo offer magpakuha ba. So mao to nga namin nakuha kay murag kailan po gyapon to ni Kuya Tuk-Tuk. So mao ni siya guys, ang bayad na mo each saya is 50 pesos, so 150 ang among gibayad kay Kuya. Dali ra kay bidiri igo lang jud mi ng char emote sa kinabuhi o diba. Ang package niya ay solo, group and human drone shot. So mao ni siya guys, howd siya mukuha guys. Ay actually howd mo tanan pero mas howd ning amo di jud ko magpalupig. So mao ni yung mga sample shot. Tapos mo na si Kuya human drone o diba, 150 ra na guys, pero gahod kay yung mga shots guys o diba. Diba daghan kayo na sila guys, pero makita na nimo si Kuya kana ninyo kwa aha o diba howd kay na siya guys. So diba, so mao ni iyang mga nakuha. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Here we are, so thankful to be in this place. So enjoy the gentle breeze. So magparto sa atong day 2. Thank you.